Mamaayo ang imong anak. Daghang salamat, Ginoo. Daghan kaayong salamat kanimo. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan ug pagyukbo sa adlaw sa Semana Santa. Among ipabati kaninyo kining sugilanon nga gisuwat ug ubos sa direksyon ni J. Badayos. Sugilanon nga naguluhan, gugma nga way kamatayon. Once there were green fields kissed by the sun. Once there were valleys where rivers used to run. Once there were... Malipayon kayo ang duha ka managihugma ay sa ilang relasyon nga mao sila si Ariana ug si Renato. Apan luyo sa tanan, may usa ka lalaki nga nag-uol ug nagampo nga magkabuwag sila nga mao si Rodel. Kay sa hilom, nahigugma usab siya kang Ariana. Misamot ang gibati niyang kagool ni Rodel sa dihang nasayran nini nga nagplano ng magpakasal ang managigugmaay. Mga kaigsuunan, niya ang sugilanon nga naguluhan, gugma nga way kamatayon. Gone from the valleys where rivers used to run. Rodel, Mao ka na, Pamanolo. Ikagulo kong pag-ayo kinang nasayran ako nga magpakasalan sila sa Brad Renato o Ariana. Mahal ko kayo si Ariana pa. Rodel, anak. Gusto ginunta ko nga mangita og pagi nga magkabuwag sila apan. Dili ko ka na mahimo pa. Kay suod kong higala si Brad Renato. Sa kadaghang sa babay, sa kadaghan sa mga babay sa kalibutan, kan ka na pamagyos Ariana, ang imong gigog mga uyab na siya suod mong higala. Giisip ko nga igsuon si Brad Renato. Dili sa ko gusto nga mag-uol siya kung magkabuwag sila ni Ariana. Gani, wag yung kumusulti ni Brad Renato nga mahal ko kayo ang ihinigugma. Gingnan ko na ikaw. Nga patya ka ng gibati mong gugma sa mga babae. Kaya kung dili mo kinipatyon, nahadlo ko. Nga makahimo ka og dakong sala. Basig maghimo ka og dautan sa suod mong higala. Basin og makahuna-huna kas pagpatay ni Renato. Pamanulo. Ariana, anak. Mao ka na, Masilya. Nabatsyagan ko yun nga, dunay lahi nga pagbati nako si Rodel. Nasuod nga higala ni Renato. Mura pa og nakagusto siya nako. Og wa siya gusto nga madayon ang among kasal. Ariana, nasayop ka lang tingali sa imong pagtuo. Suod sila nga higala ni Renato nga imong uyab. Kung may pagtanaw man siya nimo, kutubra tingali na diha. Ayaw hatagi og lain nga kahulugan. Manginaot lang ko nga, nasayop lang ang akong pagtuo. Kay kung makimo man siya og mga lakang aron dili madayon ang among kasal ni Renato, o mapakya siya. Mapakya siya, Masilya.
May sakyanan man nga miabot nak. Si Renato na tingali ron, ma. Magkigpanuroy man siya nako ron. Anahala, sige. Sugata siya sa ubos. Ugnak, hangyo ko lang ha. Ayaw na lang sigsulti hibahin sa pagduda mo sa suod niyang higala. Basin og magkahiob sanay ang duha. Oo, ma. Sige, aliw na ko ha. Nakailis naman ko. Manuroy una mi, ma. Daga og ulitaw pa man mi. Inigminyo na. Aw, magpundo na lang unya mi sabay. Arisa ko, Masilya. Sige nak, amping mo sa inyong lakaw. Ay, nabalaka in taon si Ariana nga mapakgang ang umaabot nilang kasal. Og si Rodel pa nga suod nga higala sa iyang pamanhunon. Maupagay iyang nabalakan nga mao'y mubabag sa ilang kasal. Bye-bye. Uri, Ariana. Magpalayat na ron. Sumula ka na nga magsigit ang suros daon taon eh. Magpabaybay ta. Pero dili ta maligo. Mangita lang ko tao baybayon nga kita lang. Gusto ko nga muhanggap og priskong hangin. Ikaw, Gudong. Og, dito niya sa dapit nga tuan ta. Magplano ta alang sa umaabot unya nato nga buhaton human sa tong kasal. Mao gyud. Magplano ta kung pilagi tubok na tong himuon nga anak. Pero kung ako'y pagbuto no, gusto ko sa kadusina ng anak eh. Unsa? Uy, grabe sa daan ang usa ka dosina dong, uy. Patay mo sa daan nag-inutong dong. Primero may sakit anang magpanganak na eh. Pero kung maanad ka na sa pagpanganak, tagsara ka hunat na. Gawas na yung bata na. Bagya, uy, isayunan ka lang baya. Aw, bahala ka. Mahal ta ka, busa. Hatagan ta kagdagang anak kun mo'y gusto nimo. Bisag 20 pa ka buok. Sir Manolo, Maunta na ihangyo ko ni mo, Day Jane. Nga ikaw na lang ang mudot-dot aron magkauyap ka mo ni Rodel. Nahigugma ka magka sa akong anak. Sir Manolo, tinuod nga nahigugma ko ni Rodel nga imong anak. Apan dili mahimo nga ako ang maguna-una niya. Babae ko. Titulada. Paaboton ko na lang nga iya ko makita. Dili may tabo nga iya kang makita, Jane. Kaya ang naa karon permi sa una-una o kasing-kasing sa akong anak. Mao ang babae nga iyang gihigugma pag-ayo. Nga kaslunon na raba sa dili madugay. Si Ariana. Ngano, sir? Hangtod ba day karon nga may uyab na si Ariana o kasluno na? Nagpabilin pa day gihapon niyang gugma niya ng bayhana? Oh, o grabe karon ang iyang gibati nga kaguol. Uban masayod nga, kasluno na si Ariana o Renato. Grabe gyud ang gibati nga kaguol. O nahadlo ko. Nga maghimo siya og dautan nga mga lakang aron dili madayon ang umaabot nilang kasal. Sir Manolo. Wow, pagkanindot sa baybayon nga itong yan Day Ariana.
Kita randuhang niya. Oo, mao gyud dong. Ug nindot kayong tan-awon ang mga dagkong bawod nga nagpaingon din is baybayon. Kining, day, mangutan ako ni mo. Unsa ka dako ang gugma mo nako? Dong Renato, ang gugma ko kanimo, way kamatayon. O maoy himuon kong saksi ang mga dagkong bawod nga naglumba sa pagpanagan paingon sa baybayon. Ikaw lang ang akong igugmaon, hangtod sa akong kamatayon. Ikaw dong Renato, Once there were unsa ka dako ang gugma mo kanako? Day, Ariana. Ang gugma ko nimo. Wow, sa pili ka pa tayo. Kung si Mako ako mamatay, magpabilin ang gugma ko nimo. Mamatay man ang lawas sa paro, magpabilin ang kong gugma nimo. Kaya na kong gugma nimo. Gugma nga way kamatayon. Dong Renato, Pero, day, isabihan ako ha. Nga kung mamatay ko, dili ka na mangitag lain. Mangita ka kamig lain, kaguntag ka. dong, ayaw pagkis ko itong kamatayon. Apan, kung mahitabo man simba ko ang imong giingon, nga ikaw ang unang mabiyat na ako nining kalibatan na. Dili na ko malingi pa og laing lalaki. Paabuton ko na lang ako haon sab sa Diyos ang akong kinabuhi. Aron dito unya sa langit. Ipadayon ta nga itong gugma. I love you, Ariana. I love you too, Dong Renato. Ikaw lang ang akong mahalon. Ikaw lang ang akong igugmaon. Samtang may pinitik pa ang akong kasing-kasing. I'll never know what made you run away. How can I keep searching when dark clouds hide the day? I only know there's nothing here for me. Nothing in this wide world left for me to see. Todi, nahigugma ko ni mo, sukad pa kriyato. Mahal ko kayo, ikang. Ayaw, Brad. Baktiyan ni mong pagkamigoy. Ako lang si Ariana. Ayaw sa gilugagikan ako. Ayaw, Brad Udel. Ariana, Mauna, Rodel. Patay naman tuod si Renato. Apan dili na ko siya mahimong ilisan. Kay siya lang ang akong kihigugma. Di gani ko niya mahimong ilisan. Ariana, Mahal gani ko ni Ariana. patay na si Renato. Ang patay alang lang sa mga patay. Ug ikaw kay buhi, alang kas mga buhi. Ug ako, nahigugma ko nimo. Busa maluoy ka, Ariana. Sugta ko. Maluoy ka. Diyan na lang din sa among bahay, Rodel. Ug salamat sa imong gugma. Uspon ko. Dili ko mahimong ilisan si Renato. Oh. Kay siya lang ang tanan na alang nako. Kung matuod ka nga nahigog man ako, kalipay ko nga mamatay na lang.
Matya ko, Rodel. Matya ko. Anong hingpit ko na nga makauman si Renato dito sa langit. Matya ko. Renato. Dong. Kung iaman karon ng imong kalag, makita na ako. Gusto ko ikaw makita bisan ang imong kalag. Gimingaon ako nimo. Makita na ako, mahal ko. Day, Ariana. Kapugno sa hangin nga. Nabiga ko sa kong lawas. Ariana. Renato! Dong! Ikaw na nga akong nakita. Kahanap sa ibang pamayon. Day. Hanap ang akong bayo nga imo nakita. Kay usan ako kalaga nagpakita ni mo. Renato, Dong. Hinganong imo man kong kibiyaan. Day. Dili gid kita ang gilatin sa kaitasan nga magkadayon. Busa dawaton ko na lang nga dili kita ang magdayon. Sultan na lang si Rodel, Day. Patay na ko. Ug ikaw na ko pang buhi. Pagbaton og pamilya samtang buhi ka pa. Ug kalinti na lang ko. Apal kinilay timan eh. Kiniray akong ikasulis mo. Patay man tuon ko. Apan ang akong gugman mo. Magpabiling nga buhi. Ang gugmang ko kanimo. Gugmang gaway kamatayon. Kissed by the sun. Renato, Dong. Paabot ako. Kay mo apas ko nimo. Ang samtang buhi pa ko. Dili ko mangita og lain. Ikaw lang ang akong higugmaon hangtod sa kahangturan. Ikaw lang ang tanan-alang na ako. Ang nangigayo na, masikalipay ko nga mamatay na lang sad ko. Arong himbit ko na ikaw makauban. Ayaw pangandoy ang kamatayon. Paabutan nga ang Diyos ang makuha mo. Paabutan ko ikaw sa langit. Paabutan ko ikaw, mahal ko. Oo, paabot ako. Paabot ako, mahal ko. Diyos ko. Diyos ko. Kuhaan na lang sa Panginoon kong kinabuhi. Aron ipadayo na mo nga among gugman ni Renato dito sa langit. Renato, paabot ako. Paabot ako, mahal ko. Used to roam. I'll never know what made you run away. How can I keep searching when dark clouds hide the day? Og dinhi natapos kining sugilanon nga gituyo pagpalahi nining adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan gugma nga way kamatayon. Kini maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni J. Badayos, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing. Og mga kasama niya mga artista naghatag kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Renato, Ri Arellano, Ariana, Ingrid Miss Iver Tudaso, Rodel, John Caracapuhanes. Sa papel sa amahan, Oji Kumpok Rakasa. Inabagan ni Hiner Garing. Sangan sa RMN Drama, kininyo higala sa kanginan, Joel Bensi, manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN.